kinapus nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyuay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reforma. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reforma. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reforma. Ang tingog sa reforma. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa atong mga higala ug mga kaigsunan, mga suking tig paminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Kininyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo, magapakig-uban nganha kaninyo sulod sa usa ka takna no nga tulumanon aron sa paghisgot mga higala sa mga pulong sa Dios. Labi na sa parte mga kaigsunan sa atong kaluwasan or may kalabtanan sa atong kaluwasan. Pasalamatan nato ang Dios nini nga kahigayunan nga gihatag nga ni kanato sa kamayo nga panglawas o kanunay nga proteksyon mga kaigsunan. Taliwala sa mga katalagman nga miabot dinhi sa ato ang lugar, pero ang Dios sa gihapon nagapadayon sa iyang pagkamaayo. Ihatag nga gipanalanginan, giproteksyonan sa kanunay mga kahigalaan mga kaigsunan. Salamat usab sa tag-iyan ining mga istasyon si Doc Remilito Oy, kauban usab sa iya usab nga tibuok nga panimalay mga kahigalaan, o ingon man usab na sa mga nagadumalaw usab nining mga istasyon, pinangunahan usab sa ato ang station manager si Sir John Lee Viking. O ingon man usab na sa ato ang kauban sa Pikas Lawak si Sir Louie Nakwa. Ingon man usab. Salamat kang Sir Romelo Nobinario, no, nga usa sa mga naghatag og giya mga kaigsunan usab nga inyong igsuon makahimo usab sa pagprogram dinhi ni mga istasyon. O ingon man usab sa atong mga higalag mga kaigsunan diha, usbon ako mayong gabi kaninyong tanan ug mayong pagpaminaw dinhi sa atong programa ang tingog sa reformasyon. Sa mga higala nato ug mga kaigsunan nga gustong mopabot sa ilahang mga concerns, mga pangutana, alay paabot lang na pinaagi sab sa ato ang numero mga kaigsunan, pinagis pag-text sa ato ang numero 0976 555 1008. Usbon ako 0976 555 1008. Nas mga kaigsunan nato diha na nga kanini ang baguhay lamang nga nakabati mga kaigsunan sa ato ang nakapaminaw sa ato ang programa, namo na ato ang numero mga kaigsunan. Sa ato ang mga kaigsunan sab nga naa lamang din hisdool, pwede usab kamong mo bisita mga kaigsunan, no? Bisita ang atong opisina diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Talisay City mga kaigsunan. Diha sa may Sunto 133 Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, syudad sa Talisay, no? Sa mga higala na itong mga kaigsunan nga naalas dool, no?
katong mga nas layo-layo, no, kung dili makaigayon mga higalas pag bisita, pwede ka mo nga mo message ka nato mga kaigsunan sa ato nga Facebook page, no, aron usab mapaabot nganhi kanato mga kaigalaan o mga kaigsunan, ilabi na ang inyohang mga pangutana, og sa inyohang mga gusto nga ipaabot nganhi kanato, no, ilabi na sa mga doktrina mga kahigalaan na nga gihuptan sa Seventh-day Adventist Reform Movement, na sa pagpadayon sa unahan, magampo na kita sa dili pa ta magtuon sa mga pulong sa Dios nini nga kagabhion. Dalaygon og silimbaho na mo nga Dios nga na ikaw sa kitas-an sa mga langit. Salamat nini nga kahigayunan nga imong gihatag sa imong alagad. Hinaut lamang nga ikaw magapanalangin ug magagiya samtang nga kami magahimo sa pagtuon sa imong mga pulong. Hinaut nga imong balang espiritu may magapataliwala aron usab kini among masabtan ug mahimong giya, inspirasyon sa matag usa ka namo makakabot ngadto sa kaingpitan. Ilabi na gayod sa among kaluyahon sa kinaiya. Ikaw na sayod, kung din kami nangapakyas, tabangi lamang kami nga makahimo sa pagbarog. Ikaw sa mga panalangin sa mga katawhan nga nagahimo ingon niini sa nagkalain-lain nga dapit, sa pagmensahe sa imong mga pulong, ngadto sa mga katawhan nga wala pa sa masayod sa kamatuoran. Ikaw lamang magapanalangin sa mga nagapatalinghog, labi na sa ilang mga panginabuhian. Sa diin kini mahimong instrumento o mahimong mapahilayo usab sila sa mga tentasyon nining kalibutan na aron sa mahimong maduol diha kanimo. Ikaw sa mga panalangin sa tagiyan nining mga istasyon o sa mga nagadumala niini. Kining tanan akong gisalig og gitugyan, gilawmang madawat sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. O sa kanindot kayo, no? Usbunako mga kaigsunon, sa kanindot kayo nga awit mga kaigsunon atong napatalinghugan. O kanunay nato mabatian usab dinhi sa ato nga program, no? Adto ta sa langit mga kaigsunan, no? Nindot kayo nga inspirasyon sa matag usa nato tungod kay ang matag usa nagtuo ko naghandom nga mangadto gyud ta og langit, no? Tungod kay nining kalibutan na mga kaigsunan daghang kaayo katalagman, no? May nagdito sa langit mga kaigsunan kahilwas ta ni anang tanan, no? Ang Dios kauban nato nya mahimong safety ta mga kaigalano mga kaigsunan. May gabi diha kang Ma'am Lorna Margarita. Good evening Brother Aldrin, watching from Sambag 2, Cebu City, no? Sa tanan nga mga kaubanan sa panimalay ni Ma'am Lorna Margarita, mayong gabi ug mayong pagpaminaw, mayngon manusab, no, sa salamat sa pag-share sa ato sab nga program o maingon manusab sa mga silingan, no, ni Ma'am Lorna. May gabi ka ninyo ug maayo nga pagpaminaw. Kamam kang Sheena o Carissa, may gabi Brother Aldrin from Pagadian. Matud pa niya present, na. Iyang gitimbaya mga kaigsunan si DJ Monski Aninyon Cuerpo, Pims Tinips, Genevieve Carbajal Lori, Jovit Espanyol, Wadyong Angelica, Lidsley Rosalie Lumakad Humawan. May gabi sa tanan, no, gagitimbaya ni Sheena o Carissa. Mayong pagpaminaw kaninyong tanan. Matod pa ni Ma'am Lorna, amen, no? Naka-appreciate si Ma'am Lorna sa mensahe sa awit nga ito napatalinghugan sab nining dapit kagabion mga kaigalaan mga kaigsunan. Now, padayon ta sa ato aga pagtuon tungod kay last time or kagabi mga kaigsunan naghisgot kita mahitungod sa gihapon mga kaigsunan sa kinini ang 7 stages of diet mga kaigsunan. Una-una, pagkaon sa tao mga kaigsunan, dito sa panahon sa Eden mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Ang pagkaon nila prutas, gulay, no? Prutas, nagiskutan dito, prutas, grains and nuts mga kaigalaan ug mga kaigsunan. O gani
mo nay pagkaon no nila mga kaigalanon mga kaigsunan. In connection sa ato ang topiko mga kaigsunan nga temperance o kaning pagpugong sa kaugalingon, gani kay kita mga kaigalaan sumala pa sa atong gisgutan dinhi sa 2 Corinto 3 or 1 Corinto 3 versikulo 16, kita man mao ang templo sa Dios. Niyang nagalaglag sa templo pagalaglagon usab sa Dios. Na? So muna nga sa atong pagkaon ug pag-inom, sumala pa sa 1 Corintos 10 versikulo 31, kinahanglan nga sumala pa all to the glory of God. So ato nang nahisgutan gabi ang una nga pagkaon no, diet mga kaigsunan in Eden, fruits, greens and nuts no, sumalapas Genesis 2 versikulo 1:29 o Genesis 2 versikulo 16. Sa ikaduha mga kaigsunan nga hutong or peryodo mga kaigsunan sa dihang ang tawo nahulog na sa pagpakasala. Now kay nahulog naman siya sa pagpakasala, ang pangutana ron unsa may ilahang pagkaon. Sa atong nisgutan gabi sa maghapon no, dunay prutas, greens and also nuts, nadugang mga kaigsunan kinini ang vegetables. Munay nadugang human nga ang tawo kaysa wa pa mahulog ang tawo mga kaigsunan, wa pa man sila kaon ang gi-recommends Ginoo sa ilaha, ang gihatag nga pagkaon sa ilaha kining fruits, greens and nuts raman no. Pero sa nahulog ng tao tungod kay siya maninguha na sa iyahang kaugalingon aron makakaon siya sa singot mga kaigsunan sa iyahang pagpaninguha mga kaigsunan aron siya nga makakaon. No, pero diha nga bahin mga kaigsunan no, kana nga diet nila o kanang ilaha nga pagkaon mga kaigsunan mo na hinungdan no, grabe ka tag-as ilaha nga kinabuhi mga kaigalaan. Maayong gabi diha kang user number 2164 text ya mga kaigsunan, maayong pagpaminaw sa Laom family diri sa Balaga, Mabini, Bohol. Maayong gabi sa Laom family no, diya sa may Balaga, Mabini, Bohol. Sa tanan nato ka mga kaigsunan sa Mabini, Bohol og sa mga silingang dapit, Ubay og sa uban pang bahin mga kaigalaan, maayong pagpaminaw kaninyo og maayong gabi kaninyo nga tanan. No, so dinhi balik ta mga kaigsunan sa atong gihisgutan. Si Adan mga kaigsunan mo'y ikabat yun nga tos Noy Bisintos niyang pangidaro no. Sa ato karon mga kaigsunan, swerte na kayo makaabot sa ang tao mga kaigsunan makaabot sa 60 or 80 mga kaigsunan no, kanang gisgutan dias Biblia. Pag mosobra pa mahimo nga panalangin na no. Nya sa ilahang nga kapanahonan mga kaigsunan kinismito sila mo ni pinakataas og pangidaron sa ilahang tanan no, kay niabot man gyud siya 969 mga kaigsunan sumala pa Genesis 5:27. Ang ilahang nga pagkaon mga kaigsunan dako kayo og epekto sab sa ilahang kinabuhi tungod kay grabe kataas no, nya wa pay mga factory anang panahona no, wa pa say polluted nga mga hangin mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Although doon na siguro magsunog-sunog na siguro sila sa mga mga palibot mga kaigsunan, pero aning nga time na taas kaayo ang ilahang kinabuhi mga kaigalaan. Bisan pagani no, si Noah mga kaigalaan no, moderatso na ta magkaigsunan ngadtos ikatulong nga peryodo no sa pagkaon sa tao nga gihatag sa Dios no. Ang diet na sab mga kaigsunan during sa lunop mga kaigalaan ug mga kaigsunan, before sa lunop no, si Koan kini si Noah mga kaigalaan, ang iyahang dating pagkaon before pas lunop katong pagkaon sa mga tao mga kaigsunan after nga nahulog na siya sa pagpakasala.
katong fruits, grains, and nuts, including the vegetables, mga kaigsunan. Pero sa panahon sa lunop na, diha na ang dunay nadugang mga kaigsunan. Atong tanawon, Genesis Kapitulo 9, versikulo 1. And God blessed Noah and his sons, and said unto them, Be fruitful and multiply, and replenish the earth. Versikulo 2. And the fear of you and the dread of you shall be upon every beast of the earth, and upon every fowl of the air, upon all that moveth upon the earth, and upon all the fishes of the sea. Into your hands are they delivered. So, kini mga kaigsunan mo nang ang mga mananap niining panahon na mahadlok na tungod kay naa naman ning pagkaon nga kaunon na sila mga kaigsunan, no? O pagkaon sa kitawag og flesh foods, mga kaigsunan. So muna nga ang mga mananap na bation na sab og kahadlok, no? So dinhi ang Dios, mga kaigsunan, the Lord gave them permission uban sa gitawag og dunay restriction nga gihatag sa Ginoo ngadto nila. Genesis 9, versikulo 3. Every moving thing that liveth shall be meat for you, even as the green herb have I given you all things. Verse 4. But flesh with the life thereof, which is the blood thereof, shall ye not eat. Munay restriction nga gihatag sa Dios kanila, mga kaigalaan ng mga kaigsunan. So dunay pagtugot, no, nga mukaon na sila sa kinini ang katong panahon, mga kaigsunan, sa lunop, no? Gani ang usa ka komentaryo ni ini, mga kaigsunan, sa gitawag og Councils on Diet and Food 373, no, nga libro, mga kaigsunan, kung naamo ana sa ka commentary, no? God gave man no permission to eat animal food until after the flood. Everything had been destroyed upon which man could subsist. So during the time, mga kaigsunan, sa lunop, ang tao wala na may makaon nga greens, nuts, and vegetables, mga kaigsunan. So that time ang Dios naghatag siya og permission to eat, matod pa, animal food. So muna, everything had been destroyed upon which man could subsist. And therefore, the Lord, in their necessity, gave Noah permission to eat of the clean animals, which he had taken with him into the ark. But animal food was not the most healthful article of food for men. Maayong gabi diha kang Brother Napoleon Hugan, no, dias Masbati, mga higala. Sa atong mga kaigsunan sa pamilya usab ni Brother Hugan, Sister Vivian og sa mga kabataan, mayong pagpaminaw, mayong gabi kaninyo. So dinhi, mga kaigsunan, sumala pa, but animal food was not the most healthful article of food for men. Muna gipaklaro diha, mga kaigsunan, sumala pa sa mao nga komentaryo. However, mga kaigsunan, flesh food must be used with certain restriction, katong gisgutan nato ganiha, verse 4, no? But flesh with life thereof, which is the blood thereof, shall ye not eat. No? Kaning dugo niya, mga kaigsunan, no, dili ninyo pagakanon. No? Unya, sumala pa, no flesh of unclean animal should be eaten. Genesis chapter 7 verse 2.
O mo na ni ha sa ikatulo nga peryodo mga kaigsunan. Ang una nga period sa wala pa mahulog ang tawo na katuto ang fruits, greens and nuts mga kaigsunan nya sa ikaduha nga peryodo sa nahulog na ang tawo sa pagpakasala nadugang ang vegetables nya kanus alang nga doon na nay flesh foods or animal food mga kaigsunan diha na sa lunop. Nahuman ang lunop sa mga kaigsunan tungod kay wa pa may nanubo ana nga time na. So dinhi dunay restriction usa na didto dili pagakanon ang dugo. Then dugang usab mga kaygalaan kanang gisgutan Genesis 2 7 bersikulo 2. Ang gisgutan mga kaigsunan Genesis kapitulo 7 bersikulo 2 nag-ingon diha na ang pulong of every clean beast thou shalt take to thee by sevens, the male and his female, and of the beast that are not clean by two, the male and his female. So kana mga kaigsunan mo na gipasod nga tos arka ang mga malimpyo nga mga mananap na dunay tagpito mga kaigsunan laki og bayi unya katog mga mahugaw nga mga mananap mga kaigsunan tagduha lamang ang gipasulod sa mao nga arka. Leviticus 3 bersikulo 17 it shall be a perpetual statute for your generation throughout all your dwellings that ye eat neither fat nor blood. So dinhi gipaklaro na sab na Leviticus 3 bersikulo 17. Dili pagakanon ang tambok mga kaigsunan ni ang dugo niini. Mo na gisgutan diha no Leviticus 3 bersikulo 17. So the reason is to usas mga rason ni ana mga kaigsunan sumala pa sa kanana ang komentaryo mga kaigalaan mga kaigsunan na gisgutan dinhi kung nahinomdom mo mga kaigsunan sa from first stage mga kaigsunan sa diet sa tao hangtod ikaduha na alang sa fruits, nuts and grains mga kaigsunan including vegetables no may nadugang pero God permitted this animal food mga kaigsunan sumala pas usa ka komentaryo sa gitawag og Councils on Diet and Food page 373 paragraph 3 naigisgutan dito after the flood the people ate largely of animal food. God saw that the ways of man were corrupt and that exposed to exalt himself proudly against his creator and to follow the inclination of his heart or his own heart. And he permitted that long-lived race to eat animal food to shorten their sinful lives. So, usas mga reason mga kaigsunan, God permits to eat animal food sumala pa to shorten their sinful life. Kay before, ang kinabuhi sa tao, mga kaigsunan, 900 kapin. Bisan si Methuselah, kabat nga tos 969. Soon after the flood, the race began to rapidly decrease in size and length of years. Muning doon na ni os gamay mga kaigsunan ang ilahang height or gidakon unya ang mga adlaw ilang kinabuhi. Pamatuod ni ana mga kaigsunan nag-anam gyud ka os-os no si Noah dako-dako pa man og kinabuhi si Noah mga kaigalaan tungod lagi kay kinini ang kuan man na nakaapil pa man siya atong pagkaon mga kaigalaan nga kinini ang
pagkaon sa tawag ani fruits, nuts and grains mga kaigsunan, na kung imong basahon ang Genesis 9:29, si Noah mga kaigsunan miabot ngadto 950 ang pangidaron mga kaigalanong mga kaigsunan. Pero inyohang mabantayan mga kaigsunan sa iyahan ng mga anak sa linya ni Shem, tungod kay dinhiman nakuha mga kaigsunan ang kanini ang linya da sa kanini ang generation mga kaigsunan. Si Shem, kung inyo makita, ni os-os na ang iyang kinabuhi, niabot na sa 600 na lamang. Genesis 11 versikulo 10. Hangtod ngadto kang Arfaksad mga kaigsunan, iyahang anak, naa na lang sa 438 mga kaigsunan ang pangidaron. 438. Genesis chapter 11 verse 12. Nya si Sala kani another 10 generation mga kaigsunan after the flood. Si Sala naa na lang sa 433. Genesis 11 verse 14. Si Eber 464. Genesis 11 verse 17. May gabi diha kang brother Nathaniel Romero. Si Pilig kini ni os-os na gyud og maayo mga kaigsunan, no? God permitted to eat animal food para mo decrease ang ilang sinful life mga kaigsunan. Si Pilig mga kaigsunan naa na lang sa 239 ang pangidaron og kini si Rio. Si Sirog naa na sa Genesis 11:19 mga kaigsunan sa kang Pilig kang Rio. Genesis 11 versikulo 21. Kang Nahor mga kaigalaan, mas labi na nga ni os-os mga kaigsunan, tungod kay naa na lamang sa 148 ang pangidaron, no? Mo na nay ilahang pangidaron mga kaigsunan, no? Genesis 11 verse 25. Si Terah nasa 205, no? Genesis 11 versikulo 32. No, ilista lang ninyo mga kaigsunan, no? Kung doon na mo'y mga papel diha o ballpen, ilista ninyo, tanawan ninyo mga kaigsunan kung pangidaron nila ba, no? 10 generation mga kaigsunan human sa lonop sa diha ang Dios ni permit na sa pagkaon kanila or sa pagkaon mga kaigsunan sa kinini ang animal food. Actually, ang original nga pagkaon nga gihatag sa Ginoo kanila kanang gisgutan si Genesis 1:29. Diya dihan sa nahulog na sa pagpakasala mga kaigsunan, nadugang na lamang tong kanana ang vegetables, no? Pero after mga kaigsunan sa flood, tungod kay lagiwa may nanubo. Permit ang Ginoo sa pagpakaon kanila o gani mo hinungdan mga kaigsunan, ni os-os ang ilang kinabuhi. Bisan si Abraham mga kaigsunan, kung inyong tanawon, 175 na lamang ang pangidaron. Genesis 25 versikulo 8. Tanawan ninyo mga kaigsunan. May gabi diha kang Maximo Humawas. May gabi, Brother Aldrin, nagtanaw ko ni Moron diri og naminaw sa imong mga pulong. Salamat kayo, no? Sa pag-view usab dinhi sa ato aga programa. Now, padayon mga kaigsunan ngadto kang Isaac, na medyo taas-taas og kinabuhi si Isaac, no? 180. Pero naa na last 100 mga kaigsunan. Imagine, no? From 900 plus, pinakataas si Methuselah 969, nag-anam og kunhod mga kaigsunan ang ilang kinabuhi tungod sa matang sa pagkaon mga kaigsunan nga nadugang sis mo'y dili gi-design untas Ginoo ngadto sa katawhan. Now, pag-abot kang Jacob mga kaigsunan, naa na lang siya or Israel, no, sa dihang nausab iyang ngalan mga kaigsunan sa dihang nagmadaugon siya sa pagpakigbugno ngadto sa manulunda. Giusab iyang pangan, no, nimong Israel. Now,
naa na lang sa 147 ang pangidaron, no? Genesis 47 bersikulo 28. Nya kang Isaac man kay sunan Genesis 35 bersikulo 28. Kang Abraham Genesis 25 bersikulo 8. Kamo lalay tan-aw na mga kaisunan, no? Basahan ninyo kung sakto ba ni ato ang na quandary or nalipat ta, no? Pero kana siya mo'y mga pangidaron nila mga kaisunan, resulta, no, tungod sab sa kanini ang nausab ang ilahang pagkaon mga kaisunan kanhi kanana ang prutas, grains and nuts lamang ang nadugang ang vegetables daw nadugang man ni sa ilahang pagkaon mga kaisunan kinini ang animal food. Mo na nahitabo mga kaigsunan. Mo na nga sa panahon na ni David mga kaigsunan o nganhinas atong kapanahonan karon mga kaigsunan matod pa sa Salmo 90 bersikulo 10. Atong basahon ha sa English lang, no? Salmo 90 bersikulo 10. Atong basahon. The days of our kuyaw ning pangutana medyo na kuan ko sa pangutana ni Jeffrey Samson sa Molde matod pa niya Brad unsa ka tinuod nga walay impierno. Kuyaw sab ning pangutana, no? Kung imong basahon brother Jeffrey, no, ato sa tubagon iyahag pangutana magkaigsunan or pangutana man siguro ni, no? Kana dunay impierno Brad, no? Actually. Pero dili dayon sa dihang ang tao namatay mga kaigsunan sa taong dautan madritso dayon sa impierno, dili ingon ni ana, no? Kun dili dunay panahon mga kaigsunan nga ipakanaog sa Dios ang kalayo ug ang asupre sa diha nga kini siya mahukman na human sa usa ka libo ka tuig. O gani kana atong nahisgutan sa dinhi sa ato nga pagtuon mga kaigsunan, naghisgot kita human sa usa ka libo ka tuig tungod kay sa usa ka libo ka tuig or the second coming mga kaigsunan mosunod na diha na ang usa ka libo ka tuig na diha nga ang mga katawhan sa Dios pagdadon ngadto sa langit mga kaigsunan. O gani uban na ngadto sa paghukom sa mga taong dautan mga kaigsunan kung unsa kay gidugayon ang ilahang kinini ang dangatan, no? Mahimong mapupos ang ilahang kinabuhi mga kaigsunan. So mo nay buhat unya sa mga matarong inig-abot unya niya nang usa ka libo ka tuig. Kauban ni Kristo, no? Kana siya mao ang hukom nga hikutibo or executive judgment mga kaigsunan nga pagahukman ang tao niya after ni ana ipakanaog mga kaigsunan ang New Jerusalem, muna sa tong nahisgutan sabs ng labay dayon sa dihang banhawon na usab si Satanas ni ana, no? So kana medyo taas-taas ni nga tubag mga kaigsunan kang Sir Jeffrey Samoldi, no? Diya sa may San Nicolas. So ang mahitabo ato lang gi-summarize, no? Ay mahitabo ni ana mga kaigsunan sa diha nga si Satanas pagabanhawon na o kana nga time kanang gisgutan diya sa Revelation nga siya kinini ang pagabuhian na sa iyahang pagkabilanggo tungod kay doon na naman siya ay baliko na usab og tintal mga kaigsunan. Tintalo na sab niya ang mga taong dautan ana nga time tungod kay banhawon man sab sila, na onya sa dihang about to attack na usab, no, sa New City or the New Jerusalem mga kaigsunan nga gipakanaog sa Dios dinhi sa kalibutan. Mo na nga time nga pagabubuan na sa kalayo og asopre. O kana siya mo na nang gitawag natog impierno, no? Kana siya nga time mga kaigsunan. So kung doon na may ni nagpamatuod niya na, no? Walay katinuoran na, no? Sir Jeffrey Samoldi nga wala nay gitawag og impierno.
Pero dili lamang mahitabo, no, ang impierno mga kaigsunan, dili na kanang man ang taong na dautan mga kaigsunan namatay ning kalibutan na diretso dayon sa impierno, dili ingon niya na, no. Adunay pamaagi mga kaigsunan, adunay panahon niya na, no. Now balik ta dinhi sa ato ang gagisgutan. You're welcome, Sir Jeffrey Samolde. Now dinhi mga kaigsunan, sa ato ang kapanahonan karon, ang kinabuhi sa tao mo na nagisgutan ni Salmista David, no? Sa Salmos 90 versikulo 10, nagisgutan dito, kung doon na may Biblia magkaigsunan palihog sa pag abli nini sa Salmo kapitulo 90 versikulo 10. The days of our years are 60 years and 10. And you say 1 score mga kaigsunan is 20. So 3 score man, that is 60 plus 10, that is 70. No? Kung wa ko masayop, no, sakto ba? Kana siya magkaigsunan. And if by reason of strength they be 40 years. Mo na mahitabo magkaigsunan kung lig-on pang tao makaabot tag 80. So 40 years. 20 times 4. That is 80 mga kaigsunan. So moabot og 80 ang tao. Mo nay kinabuhi sa tao mga kaigsunan. Yet is their strength labor and sorrow, for it is soon cut off and we fly away. Mo na gisaysay ni Salmista David mga kaigsunan sa ato ang kinabuhi karon. So swerte kayo mga kaigsunan, no, atong mga kaigalanong mga kaigsunan kaabot og 80 tungod kay ngano man nahimo na siyang kanana ang ingnon nato ba nga nanana sa pangidaron mga kaigsunan nga kinini ang pakapin na, no, or maayong panglawas mga kaigsunan, no, samtang nga bata pa maayong pagatiman siyang lawas mo na nakakaabot in taon sa 80. Ingon ni ana na lang ang gihisgutan diya sa Salmo kaigsunan. Mo na og mosobra pa ni ana, napay mosobra og 80. Abot pa ganing uban og 100 usa ka panalangin na sa Ginoo makaigsunan kana panahon na nga mahimo nga mapamalandungan sab nato tong kinabuhi, no, the past years. Kung unsa nga to ang pagkinabuhi, no, kay dako kayo na nga panalangin sa Dios, no, ang gibubo sa ato kay nakaabot anang mga panuiga. Yan ang tuiga. Ato gani karon marag pagani kaabot 40 magkaigsunan daghan nag-aray-aray. Daghan nagibati. Kana siya mga kaigsunan mo na giisgutan, no, from 900 plus, no, nga pangidaron hangtod nga ang tao nahimo na lamang siyang 3 score and 10, no, na si tinta. Kunya dayon og maswertihan kay mayong panglawas naabot og 80. Nadugangan pagyod abot og 90, 100. No, naingon ana mga kaigsunan. So kana usa ka panalangin na, no. So mo nay mga resulta mga kaigsunan sa diha nga misulod na ang gitawag og pagkaon sa katotoang animal food, no, nga giisgutan nato ganiha, no. Kay in the first place, from first stage mga kaigsunan sa pagkaon sa panahon ni Adan, maulan to, no, grains, fruits and nuts lamang. Sa nahulog na nadugangan lamang og vegetables. Nadugangan mga kaigsunan sa diha nga human sa lunop tungod kay wa may kaunon nga fruits, grains and nuts mga kaigsunan, even vegetables way nanubo kay lagi bag-ong lunop, no, nya dagay ra ba nahubas ang kanina ang tubig mga kaigsunan. Abot tay halos og isa ka tuig kapin kung wa ko masayop, no. So kana mo na hinungdan mga kaigsunan. So nasulod ang kining diet, no, nga animal food. Mo na hinungdan ang tao mikunhod mga kaigsunan ang iyahang kanini ang kinabuhi. Bisan pa gani, no, balatian mga kaigsunan kay unsay balatian mananap mapil man sab tao. So munay yun ana mga kaigsunan nahimo nga sitwasyon. So nindot punta kayon nga atong isgutan mga kaigsunan kay sa ikapat nga bahin
sa diha nga ang katawhang Israel mga kaigsunan nagpanaw padulong ngadto sa gitawag nato og Kanaan o kana bang ilang gipuy-an na ron nga Israel nay tawag. Okay mo man nay Kanaan man na kaniadto niya sa diha nga gisaad na una-una di man na saad lang kay Jacob mga kaigsunan kundi kang Abraham pa. Gihatag na sa ila ha. Galing tungod kay dunay mga sirkumstansya na hitabo, nakapuyo sila Ehipto. Dito sila nagdugay almost 400 plus years nga nagpuyo sa kanang Ehipto. Magipabalik sila sa Ginoo. Now sa ilahang panaw mga kaigsunan, doon na nasad dito ang ikaupat nga peryodo mga kaigsunan sa kanang diet sa tao nga nausab na. From gikan sa grains, fruits and nuts, dayon vegetables, dayon dunay animal food, then sa ikaupat mga kaigsunan mo na itong hisgutan sa sunod. Pero wala naman tayo igong oras ato ning tapuson pinagis pagampo. Dalaygon og silimbaho ng mga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit. Salamat ining kay gayunan imong gihatag sa imong alagad, ikaw lamang magapanalangin sa imong mga pulong, sa mga tigpaminaw nga mahimong magdugang pasab sa pagsusi labi na nini nga bahin. Aron sab kami mahimong malamdagan among una-una. Ikaw lamang mga panalangin sa labinas pagatiman sa mga panglawas. Ikaw sab magagiya. Aron sab makabaton kami maing panglawas o magaserbisyo ganha kanimo o sa moang isig katao. Ikaw lamang mga panalangin sa tagiyaning may istasyon o sa mga nagadumala niini. Pasayloa ang daghan na mong mga kapakyasan kining tanang isalig itugyan. Ilang mga madawat sa nasus manluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan mga kaigsunan dinhi sa atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kinyong alagas kanginan Brother Aldrin Romo, magayon kaninyo daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingog ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod kayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.